Pagpatay sa usa ka abogada sa dakbayan sa Mandaue, Cebu, gituuhang maayong pagkaplano base sa nakuhang bag-ong ebidensya sa kapulisan. Unong ka mga tao ang posibleng adunay kalambigitan sa pagbanhig patay sa abogada nga si Amelie Ocañada Alegre. Sigon ni Senior Superintendent Mariano Natuel, officer in charge sa Mandaue City Police Office, nga upat ka mga lalaki ang nakitaan sa CCTV footage sa lugar di nahitabo ang pagpang-ambush. Matod sa mga witnesses sa panghitabo nga ang maong mga lalaki kadudahan ang mga lihok sa wala pa mahitabo ang krimen. Dugang ni Natuel nga duna na siya impormasyon kabahin sa maong mga sospek apan dili pa siya kabutyag og mga detalye sa pagkakaron. Matod ni Natuel nga padayon daw ang ilang pagsuta kung asa na karon ang mga sospetsado. Subay sa investigasyon nga posibleng ang duha ka mga sospetsado anaa nagsakay sa usa ka motor samtang ang laing duha nagtagsasabog sakay sa ilang mga motor. Mahitungod sa maong setup, miingon si Senior Superintendent Natuel nga maayo gyud daw pagkaplano ang pagpatay sa abogada. Kay numdumang nahitabo ang pagpang-ambush kang Attorney Alegre niadtong Huwebes sa gabii. Sa niaging semana sa Barangay Luok diin naangol sa ambush si Bricio Bohos ug Antonio Pino kinsa parehong kauban sa abogada sa trabaho. Ning pagbalita, padayon pang giimbestigahan ang kaso diin gisusi sa kapulisan ang anggulo sa annulment og legal separation sa abogada ug ang hulga sa usa ka empleyado nga gipapahawa sa una.